Cheers! Apula na ni. Gaya nang ganang kumusuay na kanang kanang laisyo ba? Ako na ni garnish. Oo, kanang kanang mag-mix-mix ka o cocktails. Tawag ganang kanang Bartender. Oo, ana. Bawo ka na. Ikaw, kibaw ka na. Di man sad, pero pila ko sayo naman tingali na. Saman, tara na! Sige, so ayan ta. Mag-Bai tries bartender ta! Di day. Tato na ta. Go. So mga guys, sa ato pag-try na ma-bartender, daatay tulo ka step. Ang first step, ang pagkat-on sa paghimo og cocktails. Diba? Atong second step mga bay is magkat-on taon saon pag-take of orders. And lastly, ang paghimo sa drinks. O pag-serve nila sa customers. So at the end of the episode mga bay, atong tanawon if sayon ra bagyud mahimong bartender. Yes! So tara! Ato na i-try! Let's go! First na to sa ato ang frozen margarita. Okay. The tequila, same 60 ml, tripusik. Atong lime lemon, atong sugar 40. At i-prepare ang atong glass na lemon, i-press na. Okay. Atong i-round siya. Ikaw mo nakasuya. Tingnan na itong finish nga glass sa red salt, sir. pero sa dahil babang asin. Tapos ice, sir. Ni blender. Ano itong frozen margarita. Start lemon 40 ml, sugar syrup, then amaretto, atong angostura 3 drop, ice. Shake na, sir. Next step for shake. Step forward, then down, up. Kanang na feeling, sir ba? Then ice glass. Then red garnish. First na to, sir. 40 the Kirkland gin. Monin. So guys, namin na ibawaan. Dili siya munin. Sir. Munan ni sir. Munan. Kamong duha ang munin. Then atong lime lemon. Ano atong choya. Katsoya. Sa suda na sir. Fishball. Then ice. Nasaag na po. Muging honey kita miss. Muging honey good. Kani siya di ato dayon eh. Ka. Pwede rin ka mo sir. Para maka-try. Practice ha. Nagabuha oy. Nagabuha mo siya. Kani mo buto gina sa madugay sa maraman. Okay. Motobil. Okay, di pala big anak kay mubuto niya sa kuno. Lagi bitaw sakto. Pastoy. So guys, kita na sa namo take orders. Yes. So to be safe, atong workmates atong take orders. Kana na mas ladder eh. Let's go. Hi ma'am, welcome to Darkside. Of the moon. I'm Dark. I'm side. Yes. What will you be having po? What do you have? We have amaretto, frozen margarita, and house fusion po. For all that. For the all. So for the all ma'am. Kalma lang. Ma'am, bastos ka ng all. Okay, got it po. Then we will be back with your drinks po. Thank you. Thank you. Thank you. So nana may tulo ka orders. So ang first na mong himuon is ang House of Potion. 40 ah. 40 sad. Choya honey. Sure ka? Good ko. Sauna, munin. Monin. Karon, muna na Muna siya. na siya. Past tense. Anyway. Posting. Sige daw, 15%. Okay na. Whoa. Dara. Then, so there you go. House of Potion. Kasan? Yes. Okay. So ato next drink ay amaretto guys. Di siya masud guys. Hot. 3 drops sa no? Gayuma. Ay, sige. So, magkasa guys, man. What to do?
Kung na ko natangtang guys, no? May trainer si Sir Christian na rin. Wow. Sige pa. Ay, Dilo, sorry. sorry. Ayun nga, Marita. It's a wow for me! So, ang last na itong himuin is ang frozen margarita. So, during this time, mag-teamwork na may. Nagtitigpot. Okay, sige, ako Kay itigpo. kurugan kay ko guys. Karoon, gunit nila. Oh, Go. nice ka. Ano yun? Oh, say rim sa din na to guys, no? But before, Sige ko say rim. ito na yung rim. Sige, squeeze, Okay! Sorry, son. Pero ka na, Bisik! Tura. Okay, mura na nag-snow. Di na na-asin. Sa edge, sir. Frozen margarita. We did it! We did it! Iwan nila yung tulo. Ma-taste na ko ang cake sa tequila. Naagyo dito ang a little bit of sourness niya. Mura sa juice, smooth na kaayo siya sa tutunlan. Siguro si Jayvee, ilang performance kay woman sad, pero makuyawan lang ko ganina pag-serve nila ba kasi di mo abot ang drink. Wow sila for me. Okay, grabe kasi sila shake ba? I'll give them a wow. Lami siya, in fairness. Congrats guys! Cheers! So, sir, kumusta man ang performance, sir? Sa imuha, paghimo naman sa house fusion, okay naman. Nakakuha sa kadalir ka nakakuha. Imo sir, sa marito murag ka na nakuyawan. Sige, sir. Oo. Natural ka nga na sir, mga kuya pa sa first time nanta. Okay naman sa imo sir. So, sir, sa imong final rating ni mo na mo, sir. It's a meh or wow? Rating ko na sir. Wow. Wow. Nindot gyud ang experience na mahimong bartender pero isod-lisod gyud siya gamay kay maghuna-huna ka sa kanang measurement sa mga ingredients ba. Overall gyud ang experience nako on bartending is a wow. Ang nakanindot sa bartending kaya mo shake, mixing sa drinks, sinana. Pero ang pinakanindot yun nga experience kay kanang makita nimong customer ba nga ganahan sila sa imong gihimo nga drink gani. Oh. Diba? So ako it's a wow, Jude. So thank you kayo no to the Dark Side of the Moon and Pops for allowing us to shoot for today's video. Yes. So mga bay, what should we try next? Comment in the section down below. Let's So, go. na, manginom na to, balik na. Talaga. Then makanta ko, die with a smile.